Okay, so this time, murag ato na siguro tagag panahon ang ato ang discussion, Father Harold, no? Kalabot sa Sacrament of Holy Orders. Now, aron hatag o ganang murag murag lugar o panahon sa ato mga viewers ug listeners nga chance nila nga makasabot sila og unsa atong gisugdan kaniadto, makahinumdum sila, Father Harold. Palihog kog hatag og murag some kind of a recap of what happened last Wednesday. No? Okay. Nagsugod ta Bishop sa paghatag og kanang atong gisituate ang Sacrament of Holy Orders in terms of katong groupings bitaw sa mga sakramento. Atong gipahinumdom nga atong first few sacraments na to nagsugod ta sa Sacraments of Initiation. Sacrament of Baptism, Confirmation ug Eucharist. Unya ang second group anang grouping sa seven sacraments nga nagitawag og Sacraments of Service to the Church. So ang apil na ang sakramento sa kaminyoon nga ato na pong nahisgutan, taas-taas to. Unya kining sakramento sa Holy Orders. Holy Orders. Unya ang third groupings third grouping mao tong Sacrament of Healing, Sacraments of Healing, ang Holy Anointing ug ang Reconciliation. So last Wednesday nagsugod ta sa Sacrament of Holy Orders. Unya nagsugod ta og usa ka description sa paghulagway. Kunya atong gihimay-himay ang description nga atong gihatag, atong gibalikan ang at least lima ka importanteng punto. Una nga ang tawag sa pagkapari o pagkadiakono kanang gikan gyud na sa Ginoo, gimbutan sa Ginoo, dili na sa inimbento sa simbahan. Unya ang pagatawgon gikan gyud sa mga salaray sa binunyagan. Mao nay nagpahinumdom sa ka fundamental sa Sacrament of Baptism. Unya atong naisgutan ang indelible karakter nga ang ordinasyon sama sa bunyag ug kumpirmasyon Dili mapapas ang spiritual mark. Unya naghisgot ta atong idea nga ang giordinahan, gi-consecrate, gilain, unya gihatagan sa gisangunan sa mga buhat sa pagpanudlo, pagbalaan ug pagdumala sa mga tao. Unya, finally, naghisgot ta nga kining Sacrament of Holy Orders adunay tulo ka grades or degrees, no? Katong episcopacy, pagka-obispo, unya pagkapari ug pagka-diakono. Okay. Okay. Ninduta ato nga recap oy. So mao na a minute na recap na mo tong tanan. So mao na atong isgutan, Bishop. Yes, yeah, we entertained some questions, comments from our viewers no, sa Facebook unya. Ato itong natubag na itong miagi nga simana. Na karon Padre Harold, mo padayon ta sa paghisgot aning mao nga sakramento. Unya ato mang na kita sa mga nanglabay nga mga sakramento nga imong gipanghisgutan. For every sacrament, nagyoy matter and form. Matter and form. Importante para sa pag-establish sa iyang validity, Bishop. Yeah, maingon nato nga naa ang sakramento kung naa ning duha. Naang duha. Nga sakto gyud, sakto, kumpleto ang matter ug ang form. So karon Padre Harold, tagaig pagat panahon nga mapasabot nato sa ato ang mga viewers ug listeners unsa man ang matter and form nga involved nining maong Sacrament of Holy Orders. Kining sa Sacrament of Holy Orders, Bishop, ang atong matter sa sacrament, matter of the sacrament is the laying on of hands or the imposition of hands. So, sa Binisaya pa ang pagpandong sa ulo sa kandidato. Yes, mao na naa sa hulagway, no? Sa ritual na, Bishop, mao ning panahon na nga magluhod ang kandidato unya kanang hilom ang katawhan. Hilom katawhan. Mao ni pinakasulimni actually, no? Bahin sa ordinasyon. Hilom ang tanan unya ang obispo moduol sa kandidato ipatong ang iyang kamot sa ulo sa kandidato. Yeah. Okay. Ipatong ginapadaharo o ipandong or ipatong gyud kay mo sabod man gyud. Laying on ang bishop laying on of hands or imposition of hands. So niya tinuod ni sa tanan nga grades or degrees. So whether it is for diaconate, for presbyterate or for the episcopate, naa ginang pagpandong, laying on of hands. Pagpatong. Yeah. Okay, mao nay matter of the sacrament. Unya ang form of the sacrament is the prayer of consecration. So inighuman sa pagpandong, adunay i-recite ang obispo nga taas-taas po ni nga pagampo, Bishop, no? Kantahon na ba ginanako ba? Prayer of consecration niya. Atong hibay-hibaw sa mga nagpaminaw, nagtanaw nato nga
matag grade or degree na ay separate nga Form. prayer of consecration. Yes. So lahi ang para sa diakono, lahi ang para sa pari, lahi ang para sa obispo. Yeah. Laruhong ginanako Brother Harold, every time nga mag-ordain ko, Sigurohon mo. siguro na ko kay lisod mo sipyat. Kay nahitabo labag yun na. Nahitabo na ba yun? Oo, nahitabo na. Accidentally, naagi mga kaso nga mo sipyat. Nabaylo. Nabaylo. So, for example, dihay nag-ordinasyon og diakono man tingali unya. Di, Ang, yung ang pagkapari. naduso nga prayer of consecration Ang sa pagkapari. liturgist, kinig yung mga liturgist. No? ang naduso nga prayer sa liturgist, prayer of consecration for priesthood. Oh, So, ang nahimong doubtful ang validity sa maong sakramento. maong sakramento. So, giusab. Ako nahibawan, Bishop, giusab dito sa sakristi. Dito sa Kristi. Oh, so Yeah. sa sakristi, gipaluhod ang kandidato, gipatong sa obispo yung kamot, unya giusob ang prayer of consecration. Nga wala na yung mga picture. Okay. Para lang masiguro Bitaw. ang kuan. So, kining matter of form, very important, no? Tingnan ni Padre Harold, ang mga viewers na to uban din ha, nakatambong na sila o O nakasaksin na ordinasyon. sila o kining ordination sa pagkadiakono or pagkapari. Na po tingnan ni nakatambong og ordinasyon sa pagkaobispo. Itong hintambong sa ako. Oh, tingali, Bishop. Okay. Labi na sa ato, kaya daghan mga obispo na din, he. So, I think more or less familiar sila sa ritual. Unya, kung makabantay ang mga tao, i-insert man na nato sa Santos nga Misa. Oh. So, pag mangutan mo, simba ko, og maglinog, o kaha, di matiwas ang Misa, na pare, bakit to kaha tong tawhana, no? So, ang atong tubag anaaw, kung nahimo ang laying on of hands, o ang Before. prayer of consecration, Before the earthquake. bahalag na bungkag ng grupuha, na dayon nga balido ang sakramento. Mahimong valid to, yes, no? So, katong mga nakatambong na, maka-imagine na mo sa among ipanghisgutan karon nga mahitabo sulod sa ordinasyon. Unya, among dasigon tong mga wapa. Tanaw mo. Suway mo kanang Oh. tambong ba? Gamay ron, Oh, pwede suway ron. mo tambong. Every year, almost every year, naman kita mahitabong ordination diri sa na mapunay dakong grasya Padre Harold sa ato ang diocese sa Tagbilaran o even sa diocese sa Talibon. Nga every year almost Nagyuta. ordination. Usay gini kaduha. Yeah. It could be an ordination for diaconate, unya pwede sad pari. Unya from time to time, who knows, this year or next year natay obispo bod. Oh, what takay ba Bishop? Oh, ginore na hibaw. Maragi kuyawan pa padadongdong. Kuyawan na pa si Luyan. padadongdong, no? Luyan yung tawanan. Ang ako lang nangagpas lang ko Padre Harold no nga in kaso gyud ug naa jay in kaso. Inkaso. Kung kagrasya sa Ginoo, Aha. naa jay mapili nga obispo sa bag-ong obispo nga taga Bohol. Aha. Ang mahitabuan na labi sa District Tagbilaran, ako gyud maka-ordain. And that will be the first time kay samang di man kabiyahe pa ron. Oh. Sa man mo pagpabiyahe sa mo ordain nga laing Oh, obispo. oh. So, excited ko Father Harold actually. Gaampo sad ko. Kaya kini ko mga igsoon gini maka-ordain tag bagong obispo. Kasagaran man kung pa-ordinahon ka ng archbishop na or cardinal. Oh, yan no? ko consecrator ang uban. Co-consecrator ang uban. Ako nahimo na kong co-consecrator dito sa ipil sa akong classmate nga na amigo. Dili classmate amigo nga na obispo nga si Bishop Joey Rapadas. Kung mahitabo na Bishop, mangayo kag apostolic indult. Kay I think Mangita. na requirement sa balaod nga nagyuduha ka co-consecrators. Na ajod. Oh. Nya special case man eh. Oh, Makapangayo gid ta na. Makapangayo tag na apostolic indult. So ato lang nang So, iyampo. ay lang ka goal Father Dong. Ay lang ka goal madayon lagi na. So, Father Harold, okay. So, among gidasig ang uban nga wa pagkatambong og mga ordinasyon nga sama ani, suway mo. Dalha mga bata. Oh. Para ma-inspire ang mga bata. Inspire po sila magpari. Oh, makita Ay sila. lang nang gagmay kayo kay it's quite a long celebration. celebration, oh. It's not the ordinary mass nga mahuman tag in 1 hour. Normally mahuman na siya not less than 2 hours. Because it's a solemn celebration, it's quite long but it's very meaningful. That's right. Mao na nga Very moving. kung familiar sila sa ritual, kanang basin og naay misinterpretation nga ang kanang maghapa ang pari apil sa essential, actually importante na pero dili na essential for validity kanang kuan bitaw. Maghapa Kanang o sana, magkob. litany of the saints. So it's But very solemn and very important, but it's not essential to the validity. Yeah. Pero ganahan sa ko nga bahin Kay makaampo tag tinuod Father yun. Harold, makatandog kayo. Nya una, makita nimo magkub man tong pari nga maghapa, no? Magkub. Kanadaan very moving. Kay kana bang humbling act. Act of humility, no? Grabe. Murag Grabe. nakasyuta, no? Oh. Di katabangan sa mga santos o Murag gidawat nimo nga Impas ka. wa jud ka. Wa jud kay angay ani nga maong papel. Oh. No, nga ubos ra jud ka kayo, nara jud ka siyuta. Oh. Ang imo ra jud sa ligan panabang sa langit. Oh. Muna nga
nindot kayo kay ang katawhan, ang mga pari o mga obispo nga nadinha niya, ang katawhan, maghiusa sa pagsangpit sa mga santo sa langit. Una, sa Ginoo, of course. Pero uban ang mga santo sa langit, nga magpatabang ta. Iampo, nintawana. Sus, kinawala kay wala siya. Ang ganun Maka-imagine ka, di ba? Just imagine, for example, no, ado hubak. Example lang na. Kining tao nga, sus, pastilan, Ginoo. Sus, ang mga anghel sa langit nga hingkuyog na to gampo nagtiyabaw gito nga. Tiyabaw gyud. Sus. Ampo, tinabangay ampo. Pangaliupo sa Ginoo. Kini si Daryl katunga ra ito gampo kay butan man ni bata. Abutan man si Daryl. Pohon-pohon o dinahan katunga. Pero kanang uban nga manginahanglan jud akong tabang. Nindot kay mga igsoon nga bation nga the whole church, no? Is praying. Praying, asking all the saints in heaven for help. Ibulabog ni mo langit. Sus, magubot ang langit kay gipang sangpit tanan. Gipang sangpit bagi sa usa. Di ba moabot man sa punto nga tamong tanang santos ug santa sa langit. Ang wa mapilog roll call. Iampo. Sus, grabe ha. Nindot ako man solemne kay na Padre Harold nga agoan. Solemne nga makatandog yod. Nga og ikaw pud nga mag-cope din ha nga kandidato sa ordinasyon. Ug imo lang yung seryosohon og bati ba ang nahitabo? Pastilan makahila ka. Daghan bisa magbasa ng sahog kay maghilak man. Makahila ka nga. Imong realization ba nga pastila, no? Wa jud kay nada. Pero gipili ka. Kadaghan na hasol niya ko. Daghanan hasol. Nagkaguliyang kanyo imagine all the saints in heaven nagkaguliyang tungod nimo. Para anang adlaw ha. That's right. For that day kay very important nga ordinahan ka, unya kinahanglan kang sangkapan. Sangkapan ka sa mga labanan ka sa tibok langit na. Kubanan ka sa tanang mga pangaliya kay ang imong papel isipare dili sayon. No? Okay, Father Harold. So mao nay iyahang matter and form, Bishop. Unya wadto ta sa kuan kanang gitawag nato og sacramental grace o ang effect sa sakramento. Kasi may tabuan ni sa giordinahan. Niya. Ang una, ato naman yung nahisgutan sa unahan, nga adunay indelible mark nga ibilin diha sa kalag sa giordinahan nga dili mapapas. Niya ato na ning nahisgutan nga ang atong theological reflection ani nga kanang marka nga dili mapapas usa na kapag pahinumdom sa pagka walay puas nga pagka matinud-anon sa Ginoo diri nato. Nga bisag moabot ang panahon God's nga faithfulness. bisag moabot ang panahon nga kanang dili na ta magbinuotan pag-ayo kay usahay mahitabo nga bisag ambot lang kanimo kay buotan mo yung bisap pero kaming mga ordinary mga lower life forms struggle gyud bisap grabe makonsensya mo sa dali mo struggle gyud no pero bisan kanang panahon nga murabag masayop ka o magkulang ka sa imong pagkapari ang Ginoo dili mo talikod nimo nay value ang indelible character. Grabe no. Ito nga bation gina sa matagpari, Padre Harold. Bisan pag unsa na ka diha, unsa imong gibuhat ang Ginoo wajud. Unya kita pod maghinumdom tani makaingon puta nga kanang di pod nato hukman atong igsuong mga pari dayon, no? Kana bang di hukman. Kay usahay bitaw nga nang makadungog tag mga istorya atong hinumduman nga bisag unsa pay nahitabo, no? Ang indelible character dili gyud mawa. Pagpari magpabilin niya. Dili gyud mawa sa maong pari. Yeah. Ang faithfulness sa Ginoo gi-express anang maong indelible character. Yeah. Okay. Kunya ikaduha kanang of course ang proper sacramental grace. Ang keyword nga akong nakita sa tanang descriptions ani sa mga dokumento simbahan, Bishop, is configuration to Christ. So when you receive the sacrament of ordination, you are configured to Christ. Unsa may binisayaan ang configured ha? Mahimo kang susama. Magtubo ka sa imong pagkasusama ni Kristo. You're configured to Christ as shepherd if you're a priest, no? As a servant if you're a deacon. Yeah. Because the priest, the ordained priest will act in the person of Christ. Act in the person of Christ as head, no? In persona Christi Capitis. Yeah. Okay. So mo nay epekto sa sacramental grace diya sa ordinasyon sa pagkapari. So tagaan ka gracias Ginoo aron mahimo kang mutubo ka sa imong pagkasusama ni Kristo. Unya kini di lang niingon nga pagkasusama Padre Harold nga nas gawas. Sa kitibuk-an yun ni. Interior transformation, Bishop. Yes.
Nya importante na sa amot lang sa insakto ba ning pagpasabot nako nga kining sa Catholic theology ang grasya mo trabaho gyud sa sod, interior transformation. Lahi ta sa Protestant theology nga murag itabon lang murag habol nga itabon nimo ang grasya. Kaning sa Catholic theology gikan gyud sa sod. Sulod You're gyud. transformed from within. Mao mo ni kamutan na mo Brother Harold kay matag higayon nga magtapok tang mga pare ron, labi na nay misa nga konsilibrada. Nya manambong tong mga bag-ong naordinahan. Mamuot ko maghunahuna kay ambot no unsa gid na nga makita nato nga namagi kausaban. Sa katubang sa wa pa ni maordinahan niya karon naordinahan na. Gahapon nakita nako si mga newly ordained priest ba nga ning tambong dito sa Felix ni inahan ni Padre Ora nga namatay in town. Unya nanambong ang mga bag-ong giordinahan mating silang Ingo, malipay ka ba? Si Ingo. Malipay ka tan-aw nila nga sus nausab mo si Ingo. May transformation, no? No? Yeah. I mean dili man physical ba pero ug tan-aw nimo. Nay aura nga. Naagi aurang nausab jud. Murag kung ikaw pag obispo nimo nahin mo mga obispo imong aura. Basta ag ukuya o. Mausa pag lagway no, mamuot na ba? Pero nahinumdum ko Bishop katong comprehensive exam ko ba. Diya sa akong panel si Father Smith, Joseph Smith, si Father Danny Huang, diya si Father Giga to. diya si Mo Father mo mga panelist ba? Diya si Father Revalo niya. Jesus Ginoo. Nakurat ko sa iyang pangutana kay giingnan ko niya nga. Please do not answer me from the books. Answer Kasi me. mo na ron? Padre Arevalo. Si Arevalo. Answer me from what you believe. Kaya lisod man ang from what you believe kay makorner makaana. Tigalabihan. Katong books kay pwede makamingon, Mo man giingon. Another author, lain na po mo yatag. No? Pero ang yan, pangutana, murag simple nga, pero lisod tubagon iyon siya nga, do you believe in the grace of the sacraments? Mingo nga, yes, of course, Father, I believe. No? Look at our priests. Ingon man siya dayon. Do you believe in the sacrament of ordination, and the grace of the sacrament of ordination? Look at our priests. What are they doing? Look at the scandal in the US. Grabe man to ang kuno to. Itong panahon na. Where is the grace of the sacrament? Sus, muro ko gipaningon. Gipaningot ko bugbog no. Maka-imagine ko. Okay, ug imo naon tama no kung naay grasya di sa man padong. Kanang sa panahon nga makasala ta, sa ara maggrasya diha. Unsa may itong tubag Kaya na man Padre tong Harold? configuration to Christ nga tong gisgutan no. Lisod tubagon ni. Mo ni pangutana nga pero dihay grasya gyud tubagon. pag kanahon ako Unsa dahil may tubag nimo? Nakunahon ako dahil natong kanang structure nga sa tanang butang apil ang grasya gasa ug tahas gyud na. Mag-uban gyud ang duha. Gift and task. Gift and responsibility. Itagang lami kayo nga gasas Ginoo, pero naag po na responsibilidad nga imo po nang amumahon. Murag nag-amuma ka og tanom nga imong bisbisan. Kay kung di nimo na siya ampingan, sama sa ubang mga butang. Mahinay na, mapawong, mawala sa ngadto diya sa imong kaugalingon. Ang grasya magpabilin. Pero ang epekto niini dili kayo mamunga kung dili ka mo hatag sa imong kooperasyon. I guess the same thing will happen to marriage. Sa tanang Sa tanang sakramento, pero sa marriage po that's quite obvious no kay kami ta miingon Padre Harold nga ano magpakasal pa man may simbahan nga mao manggihapon, magbuwag manggihapon. Nabitaw uban din na nakasal man sila. Pag human nag-away nagbuwag manggihapon. Bungga kay kasal si Bishop Papet pa nagkasal, buwag manggihapon. Ang tubag nato ana dili na sala sa sakramento. It's not. Dili na siya indikasyon nga walay grasya. Basig along the way, no, dihay kanang pagkuwang sa kooperasyon sa naidawat sa maong grasya. Maong sakramento. Yeah. So, ang uban man gud Brother Harold, i-appeal ang Ginoo sa adlaw sa kasal ra. Ano? Mawa na dayon. Pag humagkasal, wa na ilabot. ang Ginoo tos daplin. Dili na sentro sa ilang kinabuhi. Sama po sa atong really kinabuhi sa pagkapari, no? Yes. Kaya ako nakita gyud kog transformation sa uban akong mga estudyante nga nangapari na. Kanang muwali sila, kanang mo sulti sila makaingon gyud nga kini nagyo grasya niya ilag yung gitabangan ang grasya nga mulihok og mamungan sa ilang kinabuhi kay ilang gipuy-an o ilang gitun-an. Gitun-an o gipuy-an, no? Okay. So padayon na Padre Harold ang imuhang discussion ani. So dihay kuan sacramental grace unya. Akong gi-highlight ambot og makita ba na sa screen. Akong gi-highlight ang sacramental grace para sa obispo. Gibutang diha nga for the bishop it is the grace of strength to govern, the grace to guide and defend the church, the grace to be a prudent father. Kuyaw. Basta lang bugatan. Ipainunduman.
Murag kahilnaton ko maminaw. The grace to be a pastor with a gratuitous love for all and preferential love for the poor. Kuyawa, mao din nga may gugmaon kayo sa Matay mga... ako ning i-enlarge ni pada ko ipa-frame na ko ni sa kwarto ni. Magpahinumdum na ko ni sa akong papel Padre Harold nga labihan jud. Oh, mao na nga di ta matinga mga igsuon nga si Bishop na agyo lahi nga aura o kanang ministry nga gihatag nato dinhi sa diocese. So mao na ang sa sacramental grace, Bishop. Unya, ang sunod nga kasagaran natong gihisgutan sa mga sakramento kung kinsa ang minister, kinsa ang ministro. Ministro sa maong Yeah. sakramento. Yeah. Para sa Sacrament of Holy Orders, Bishop, ang ordinary minister is a validly consecrated bishop. Okay. Okay, so kung ordinasyon sa diakono, obispo, ordinasyon sa pari, obispo, Obispo. ordinasyon sa laing obispo, obispo. Obispo. Oh, it's always a validly consecrated bishop. That's the ordinary minister. Natay daghang side discussion sa na bishop kay ako ning gi-review gyud sa kanang sa balaod ba. Oo. Nakatawa ko kay kana manggong kanon nga naghisgot og kinsay kanang minister sa ordination. Canon 10:12 ningon diha, the minister of sacred ordination is a consecrated bishop. Okay. Sa Latin, Sacrae Ordinationis Minister est Episcopos Consecratus. Okay. Nakatawa ko kay sa laing mga sakramento, naagyoy modifier. Unsa may pasabot ana? Panalitan ka nang sa Sacrament of Penance. Gingon dito, Minister Sacramenti Penitentiae est solus sacerdos. Solus sacerdos. Only. Oh, nay only bishop, Nay only no? God, nay ibutang. Only a priest is the minister of the Sacrament of Penance. Kano man ibutang sa kuan, sa obispo o sa ordinasyon nga kinahanglan only a bishop. Ibutang lang nga consecrated bishop. Murag gitagaan jud panahon ang mga canon lawyer nga Ano na po sila tunan? nalalisan ba? Ang buto sa kay kasulti ni Bishop Medroso ani. Ama Tungod kuno ni kay sa akong basa-basa tungod kuno ni kay sa history sa simbahan. Nahitabo kuno nga ang Santo Papa mihatag og usa ka apostolic indult, usa ka permission Oh. given to a priest so that he can ordain to the priesthood another candidate. Kuyawa ha? Oh. Nya aron dili na tabo gina sa kasaysayan. Saysayan. Kuan gyud na kanang gi-footnote gyud na sa mga sources. Okay. Nga naay mga Santo Papa ug mga direktiba gikan sa Santo Papa nga nagpakita nga posible di ay at least theoretically possible. So, Pero and this happened in the past. it has happened in the past. Not regularly. Not in a regular basis. Not in a Bishop. regular basis, Unya, yes. aron dili lang manigate ang maong Hitabo. tabo. Kini ka canon lawyer. Galikay sila og butang. Kamao kini canon lawyer gyud. Solos only. Bitaw. Pero no? just for the information of our viewers. Oo, pero Aron- normally Nga hindi kita mohawa sa unsay ordinary. Ordinary, Unless yes. there's an extreme need. only So a it's a validly consecrated bishop. O di lagi kita mabutag only. Kaya masuko agad Oh, alam mo, delikado ng only. A validly consecrated bishop Okay. So mo na is the minister of the minister. sacrament Oo. of holy orders. Unya kung obispo mingon ng balaod for licitness, kinahanglan na ay duha ka co-consecrators. Ngano man na bishop? Mm. Nganong namay duha gyud ka co-consecrators? Aron masiguro. Aron masiguro. Oo. Okay, just in case nga katong main consecrator na doubts ang validity sa iyang episcopal ordination, napay duha. Kuya Nga mo og simbahan, no? Kuya, sigurista. Sigurista kayo ba? Grabe yun. Oh, Oo. basta obispo di mahimong ma-doubtful. Wa ni siya ingon nga. Isa to imuha, Bishop. Isa to imuha. Ha? Isa to imuha. Si Ang main consecrator. Cardinal Tagle mo Tagle. ay main. Unya ang tapad si Archbishop Palma ug si Kay- Bishop Arcon. Kay Metropolitan. Yes. Oo. Sigurado ta. Sigurado ta. Katong tulo. Sigurado ta tong Sigurado tulo. ta kay tulo. Oo. Pero makita nimo ang wisdom sa simbahan, no? Ha? Ay paniguro gyud. So karon Padre Harold, naklaro nato og kinsa ang minister sa maong sakramento. Iniguman ani importante tingan ni Padre Harold nga masayran sad sa atong mga viewers ug mga listeners. Kini mang gitawag nato og mga impediments, no? Para sa usa ka gusto magpari. Naagid sila'y tan-awon sa kaugalingon. Kung mahimo ba nila nga modawat sa maong sakramento o mabuhat ba nila ang trabaho Sa usa sa ka pari. maong papel sa usa ka pari. Sige. So hisguti ko ni mga impediments Padre Harold kay importante ni nga masayran. In kaso lang na mga interesado nga magpari. Yes, Bishop.
sama sa gingon ni Bishop, ato lang ipaklaro nga kining idea of impediment dili ni aron lisod-lisuro ng atong mga kandidato, Bishop, kay in fact Yes. nangita man ganit daghan, no? Ang ato lang punto ani nga tungod sa idea nga ang pagapari usaman ka ministry, usaman ka serbisyo, kinahanglan ang mo serbisyo adunay igo nga kapasidad sa paghimo niini. Sa paghimo. Okay. Sama sa tong gisgutan sa una, di man lang nigod murag premyo kay nagbinuotan ka o premyo kay bright ka seminaryo. Kundili it is always meant for service in the church. So mo nay Yes. murag atong background for the impediments. Unya sa in terms of impediments, kanang murag mohimong babag sa imong pagdawat sa orden, naay duha ka klase, no? Naay gitawag og perpetual impediment o gitawag og simple impediment. Kanang Okay. perpetual impediment, Bishop, tawgon po na usahay sa mga kanonista og irregularities. Okay. So you are irregular for the reception of orders. Unya gitawag ni siya perpetual tungod kay kinahanglan nga adunay intervention by way of dispensation. Dispensation. Unya ang pipila ka example ani pananglitan insanity or psychological infirmity. So pananglitan schizophrenic ka. Oh. Unya na kay alternate reality, no. So lisod yun po. So kayo, no. Mo na mapari, no? Unya, in fact, gilista po din ang epilepsy, kanang mga worst cases of epilepsy. Kaya saan man mo pagserbisyo kung Naka ng epileptic ka problema. o nga dili makontrol, no, uncontrollable. Yes. Nakatawa ko kay apil sa kanang gi-cite dito nga example sa demonic possession. Oh, Is yeah. a form of psychological infirmity. So kanang tigyawaan diha, murag akong trabaho si Darwin na usa na to tagang dispensation, Bishop. Maugyod. Lisod kayo. Ikaduha, kanang heresy, apostasy ug schism. Heresy is, saan pag-define na ito, usa ka pag-reject sa usa ka dogma sa simbahan. Heresy. Pananglitan, dili mo dawat sa dogma of the assumption. Of the assumption. So, kung nakay usa ka dogma nga dili nimo dawaton, mahimo kang heretic, kung obstinate ang denial. Apostasy, kanang rejection of the totality of the Catholic faith, mo na apostasy. Unya ang schism, kanang mo reject ka sa autoridad sa Santo Papa. Yeah. Okay. So kana Kanang mo tiwalag, Father Harold, kanang mo tiwalag kag laing relihiyon. tanawon na, Bishop, kay kanang naman guy uban nga moingon nga wa man ko mo hawa. Mura man lang kaning let's say kanang ubang born again groups mayon man nga we are free Catholic, to entertain any Catholic Catholic man man mi. mi. So daghan tanawonon na, Bishop, pero ang importante nga ma-determine nimo nga walay dogma nga gi-reject Okay. ug walay pagtalikod sa otoridad sa Santo Papa. Yeah. Okay. Unya kaning sunod kanang attempt at marriage. So kaning for example, diakono ka, unya nagminyo ka, attempt man na kay para nato na may babag yun ang validity sa marriage. So Yes. attempt ka before you are ordained a priest, mahimo ng perpetual Even a civil marriage, Father even a Harold. civil marriage is considered an attempt at marriage. Okay. Unya homicide, kanang makapatay ka, or abortion and formal cooperation in either. Yeah. So Ani mapakita nga kini mga kasuha very serious, very serious, offense, no? Simbako og nakapatay ka o kaha naka-abort ka Yeah. o napa-abort nimo ang anak sa imuhang girlfriend o kaha kanang ikaw maoy naghatod anang imong girlfriend dito sa abortion clinic, constitute man na og formal cooperation. Even a formal cooperation Yes, is Bishop, apil ani nga Yeah. kuan nga impediment. Unya mutilation kanang magputol ka og bahin sa imuhang lawas. Putlo nimo imong kamot. Putlo nimo mga tudlo, no? may imagine lang ko kung sila yung putlon. In fact, i-mention yun na, Bishop, sa mga Yes, may mga komentary. kaso, may mga kaso na Kaya sa kanang magkapon. history. History, no? Oh, magkapon sila Yeah. silang kogalingon. Na sa history. Oh, ironically, gihimo na nga impediment sa simbahan. Kay kanang gitawag na og self-mutilation. So, it should be Narabay mag-suggest pa na Brother Harold pero kinamedya good pod pero para masulbad ng mga pare nga manguyab putlan. Ito mo suggest ko na. Ba, makasulbad ba? Dang binuang. ba makasulban. Bitaw. Sige, So, sige. it must be something dili out of necessity kay usahay tungod sa sakit kinahanglang putlan man. Pero kanag yung imurag yung gusto nga not out of necessity. Unya abuse of sacred order pananglitan. Deacon ka unya nagpakumpisal ka, Hindi pa ngayon. hindi pa ka mapari, so Oh. it becomes an abuse of sacred order. Sacred order. You will become irregular for the reception of The ordination. ordination to the To the priesthood. priesthood. Okay. Unya ang laing klase ani is kanang gitawag og simple
kanang impediment. Ang nakalahi sa simple impediment kanang wala na magkinahanglan og dispensation sa ecclesiastical superior. Mulabay ra ni siya by passage of time. Yes. Panalitan, Having a wife. minyo panalitan sa pag-ordina nimo nga mahimo man ang impediment sa imong ordinasyon, no. Por si bakog mamatay imong asawa, di na kinahanglan dispensation. It will cease. The impediment will cease by the passage of time. Or you're holding a forbidden office. Panalitan, mayor ka o ikaw mao'y presidente sa Bohol Electric Cooperative, no. These are forbidden offices for ordination. Ug mo na ka mahuman na imong term, di pwede na ka ordinahan. Pwede na himahimo There na. is no kanang necessary dispensation from the ecclesiastical superior. Kanang neophyte bishop, mao ni ang mga tawo nga bag-o lang gibunyagan, mga adult converts. Okay. So panlitan ni convert kag 20 years old, dili na mahimo nga murag ordinahan nimo dayon. Kay di pa mo siya anda. ikuan Hilaw ra pa man kayo. siya, hilaw pa man siya. Oh. In fact, Kita na to ang practical reason. That's right. Ang mga canonical authors maingon sila nga at least na ay 3 years nga kanang agian Formation. agian ang neophyte Yes. before he is even admitted to the seminary. Before he is admitted to the seminary, kinahanglan maagi pa siya murag 3 years sa iyang pagpuyo sa kanang kinabuhing. Aron makasabot sa siya sa iyang Katoliko. pagka-Kristiyano, una siya dawaton isip kandidato sa pagkapari. Yes, Bishop. Unya katong mga impediments nga atong gihisgutan, naay uban didto nga gi-reserve gyud sa apostolic see. So dili ma-dispense Sa obispo na. Oo. Manalitan katong heresy, apostasy, schism, reserved to. Kanang attempt at marriage is a reserved impediment. Kanang homicide, abortion, or cooperation is a reserved impediment. Ang Holy See, Father Harold, mahimo please explain it to our viewers kaya makasabot sila unsay kalainan ani ug ang obispo rin mag-dispense. Kung dili reserved to the Holy See ang impediment, mahimo ra ang obispo mo issue og kanang dispensation. Usa ka dokumento nga nag-dispense aning maong impediment. Pero kung reserved to the Holy See, kinahanglan nga mo suwat ta sa Santo Papa, mangayo ta sa dispensation. Nya kanang dispensation kanang unsa man ang dispensation, ang common description na is relaxation of the law for a particular case. So Relaxation. gi-relax nimo ang balaod, Layo paminaw, no? Unsa man ang dispensation, gi-relax ang balaod para nimo kay naa kay mga specific circumstances. Kung naay igo nga rason, o sitwasyon just cause. na okay. Nya di pangutana kini Padre Harold, tagaan mo ni katinawan kay kanan siya kana bang marag curious lang po ni si Iva ako, nagaingon si Iva ako. Good morning Bishop Abet and Father Harold. Na ako'y pangutana unsa may kalainan sa cardinal, bishop ug monsignor? Explain na Padre Harold. Explain nila. Okay. Kanang cardinal o monsignor, mga honorific titles na. So, kanang usa ka obispo, mahimong tagaan og honorific title nga cardinal. Kay tagaan siya lahi pod nga additional nga trabaho sa simbahan, pero obispo guna siya. Obispo gyapon. Nya kanang monsignor is an honorific title that is probably given to a priest, an ordinary priest, because of some exemplary service in some aspects of the church nga yang gihatag. Gitagaan sa Santo Papa o honorific title nga monsignor. So kanang monsignor usually mga pari na sila nga adunay Not a bishop, not necessarily a bishop. Yeah. Pero usahay atong tawgon ang obispo ug monsignor. Pero actually it's an honorific title that is usually given to priests. To priest. Unya sa kasaysayan sa simbahan na nay daghang klase ana. Nay protonotary apostolic, nay honorary prelate, nay papal chamberlain. Daghang mga titles nga si ang nindot kini si Pope Francis di ganahan ani mga si Pope Francis titles halos ba? iyang gitangtang na tanan. Yes, Niya very few na pud ang gihatag niya nga honorific titles karon. Wa na gini wa na tingani pero siya gipabuton tingani gusto siya tangtangon ni mga title ba nga mga honorific ba. Murag remnants na bishop sa atong pagka-associate sa Roman Empire kaniadto. Yeah. Pero ang nahimo ni Pope Francis nga nalimitahan. Nalimitahan tungod So, kay like, nibalik siya sa theology nga service ni ato ngano. Service God. Like the gospel We are reading just for today. Servants. Sometimes mahimo maguna siya nga issue for jealousy, Tinood. competition, murag career, careerism, no. Nya di ganahan si Pope Francis ana. Di maayo. Mao na he's trying to purify the kuan. Yes, Bishop. Yeah. Nya kanang kardinal importante na kay sila man may gitahasan nga mopili sa Santo mosunod Papa. nga Santo Papa. Yes, no. So, Iva, manginaot mi nga nalamdagan ka ni Father Harold, no, karon. Unya gikan ni Azon Faloso,
Good morning, Bishop Abet and Father Harold. What if a priest will get married? Will the mark remain indelible? Good question. I think it will, no? Kay indelible mark man, magpabilin man ang iyahang pagkapari bisan kung maminyo siya. In fact, for the information of our viewers, ang mandatory celibacy nagsugod man lang sa Universal Church around the 11th and 12th century. So Yes. before the 11th and 12th century, wala universal application of the promise of celibacy. Nagsugod ni sa simbahan sa mga dioceses sa Spain, 3rd and 4th century, but it became universal only in the 11th and 12th centuries. So pagkakaroon na mga kaso, na mga sitwasyon, Father Harold, nga na mga pari nga nagminyo, so na ay hatag nga penalty sa Pangulo. Pero kung na emergency, na kaso nga manginahanglag pari, nya way laing kapangitaan, Nag-absolution, in danger of death, mahimong tawgon tong mga pari. gitugot man Kana agapon. kung way laing pari nga makitaan. Ang gipasabot na din ha, nga gipakita din ha, nga ang pagkapari wa jud mapapas. Wajud mawa. No? Okay. Di ay nindot sa nga pangutana ni Los V. Father Harold, how about the cardinals? Which of the three orders do they belong? And what are their responsibilities? So na-mention na mo itong pipila, Father Harold, pero duwagi ka tinawan nga pangutana. Okay, among the cardinals na po gitawag nga kanang hierarchy, no, na cardinal bishop, cardinal priest o cardinal deacons. Nagani Cardinal Deacon. Cardinal deacons so niya. Yes. Kanang daghani sila og ang distinction sa panalitan. Kanang cardinal bishops gi-assignan na sila og suburban churches sa Roman territory. Pilar na sila kabuok sa tibuok kalibutan. Apil karong bag-o si Cardinal Tagle. Gi-elevate anang cardinal bishop nga level. Dako, kaya na mo na pinakahabog. Mo na pinakahabog among the niya. cardinals. Ang cardinal priests usually katong mga they are dissipate all over the world. Kanang panalitan to si Cardinal Vidal sa una probably was a cardinal priest. Unya kanang cardinal deacon mao nang mga cardinals nga naay specific roles diha sa Vatican. Panalitan when a pope dies, there is a cardinal deacon who has a specific function to perform. Yes, especially the making of the announcement Habemos Papam. That's right, Bishop. I think kanang pagkamatay gani pod pag-declare, murag naay ritual ana nga ang cardinal deacon may Deacon may mohimo. mohimo. Murag martilyuhon og katulo ang ulo sa namatay. Kuyawan. O tawgon siya Albertus tuk. Albertus katulo. Ni katulo di na mo tingog, that means the ritual is ready to the proclamation of the death of the Pope. Murag formality na pero daghang mga iyon ana Nindot na siya nga mga Traditions. kabahin sa tradisyon sa simbahan. So ang uban Naalala na ba dyan ay kahulugan, Father Harold? dugay na makay na nag-iimo Tagbuhat, yeah. Okay. So, da pag-iusa nga be, tinaw na yung sa kapangutana. Unsa may rason nga dili paminyoon ang pare? Gikan ni Euphrania bunso pakot sa lang. Maybe to remind priest, no? Nga nagirason Father Harold, may rason nga nung di man gipaminyoon ni mga pare. Ang yang tuyog dani, duda ko ni Euphrania nga kasabot na ko siya rason ani pero gusto niya nga pahinumduma ng mga pare. Unsay rason nga nung di sila nga magminyo. Daghang taas kayo ang discussion anang murag ato ang rationalization anang celibacy pero para nako ang number one nga reason gyud is kana ka configuration to Christ, Bishop. Yes. Total availability to the proclamation of the kingdom. Diba? Imong makita nga kung minyo ang pari, lisod man na kaayo. Hunahunaon, no? Bisag hunahunaon na lang. Usa na sa bugat yung kay nga rason. Murag Nga hisamahon jud ta ni ni Kristo. Kristo akong tanaw niya. Uban na of course are practical reasons, no? Yes, naagi mga practical reasons Unsa man nga. pagbuhi ni Padre Ado kog 5 ka buko yung anak niya, yang allowance 10,000. Unsa man nato na? Ang tanong ni sa Financial lang na nga Kakao, aspect ha. financial pa na, ha? Pero ang ako ang availability gyud Father Harold. So mao na ang para nako mao na ang configuration to Christ in terms of complete commitment, full commitment to the proclamation. Unya, of mo the ingon sila Father Harold nga kanang mga pastor lagi, pwede man lagi nila nakapangalagan man lagi sila maayo. Well, we have to respect that. niya Nana po ilang pagtan-aw. Lahi po ang theology of ministry sa mga Protestants, Bishop. Lahi man nila Kaya I sa think ato. ang highlight nila is more on the proclamation of the word. Kita kay ang atong pag-administer sa sacraments kay wa may pili nga adlaw. Sabi. Kana lang hilog daan. May pili nga. Impas anytime of the Ako na kay day. asawa, gunitan ka. Ayog na ka abet. Kay labad akong ulo. Maghilog ka. Di ka kahilog ana. Bitaw no, with due respect to the other That's right. churches no nga maayo po na ang ilahang kuan. Kaya na po yung mga positive sila nga mga istorya about their situation. Yes, Bishop. Sabi sa minyo sila, nakapangalagad sila. Kanya nahimusad sila nga
kana bang witness sa usa ka kaminyoon nga Tinuod. sakramento. In fact, ang Catholic Church very careful about kanang theologizing about celibacy. Kay na may part po sa Catholic Church nga married clergy. Yes. Oh. Even now. Ang Eastern Rite. Even now. Oh, full communion man Nga wala pa simbahan. kibawa ng mga naminaw na to Oh, ron. na may kabahin So, sa na. Catholic Church nga sa Eastern Rite nga ang ilang clergy married. Ngunya they are in union baya with us. Oh, they're in full communion Full with communion the gyud na sila. Mm. Full communion church. So na to. maghinay ta nga murag dili na to i-demonize ang marriage. Yes. Oh, atong i-highlight gyapon ang iyang Kay in value. reality, di man gid po siya nga i-demonize, Oh, oh. no? Nindot gud siya nga sakramento. Nindot nga sakramento. Di kita musugot na ron nga inon nga ikaduha nga kuan sa Dili na. kapari. Kay holiness man ang tawag. Sa una tanan, we are universally called to holiness. Holiness. Oh. Bisa unsa atong bukasyon, pari ba or kaminyoon, igualis man na, di ba? Brother Harold? Yes, Bisag. Pero di na to madinay ang pagka-special pud sa pagkapari, no? Nya ang mga pari na sila witnessing gitawag sila sa usa ka witnessing sa kinabuhi nga Lahi pod. lahi pod. Oh. Unique and special, no? So, ajal mi sawayan ninyo nga wa mi maminjo. Hindi na lang kumusumpay ka pa si Basayop ta live na ba? Naman kipoy manaway sayang nga punos Brother Harold wa maminjo. Ay ay. Okay, so thank you kayo mga igsuon sa inyong mga pangutana. Di ba yung sa Brother Harold, oh? Pero nindot sa inyong pangutana, pero di siya na ito matubag in few minutes. Unsa may rason nga no nga ang mga babay di man mahimong pare, no? Nga di ordinahan. Okay, controversial ang question, Bishop. No? Controversial nga question. The ordination of women. That is what she is asking, no? Si Kwaling Chato, nangutana siya ana. Okay. Well, siguro briefly, maingon ta nga, ang kasagarang ihatag nga rason sa simbahan is ang apostolic witness. Ang Yeah. apostolic witness kay ang 12 ka mga apostoles, klaro man Puro gyud mga nga lalaki. puro lalaki. Yeah. Unya, ang laing rason nga ihatag nga kanang magong analohiya sa simbahan isip bride. Isip a spouse of Christ. Maglisod man gud na og symbolize kung ang pari babay. Mm. Kay Christ as head, Christus Capitis, kuan man is symbolized by Christi Capitis, mo may gi-symbolize man sa pari nga husband. Unya ang iyang bride ang simbahan. Simbahan. So usa na sa mga rason, pero of course the theologians are debating on this. Daghan kayo. The theologians are debating on this. Yes. Unya lami pod og rason tong mga pabor for women ordination. Daghan sa silang mga maayong rason. Masakto pod, para Yeah. nako worth listening to. Pero ang problema kay si John Paul II, when he was pope, he issued a document saying all discussions about women ordination to the priesthood should stop. Because the church does not have authority to change ordain it. women. So murag ay discussion na og gihimo nga dili man dogma pero almost like definitive doctrine. Oh, so sa atong mga kaigsuonan nga makababaynhan, ayo lang po ninyo hununaan nga murag discriminatory ni nga mao nga balaod sa simbahan, no? Anyway, makapangalagad ta sa lain-lain nga mga paagi. Even katubi tong discussion nato Brother Harold sa mga impediments, no? I hope nga dili to sila i-interpret ba sa uban nga labi na kanang physical nga impediment nga murag discriminatory, no? Dili na siya mo tuyo og tumong, no? Sa mga balaod.